Tawagan ng pagtagano. Pinadakin ni sa ka lalaki, yung mapatawag ng sangan nga Freddy. Hindi ba tanong doon sa radyo ni Ri Arellano. Kagsunan ang atong sender, si Freddy. Matod pa. Ginaingon ko nung ang gaba di magsawa pero tanaw nagmurag wa ko gabais ko asawa. Siya man tingali hinoy gabaan ako. Pero ano yung masabtan ako sugilanon kung unsa gyud yung gabaan no? Di ano yun ako pagsugod ang tanan ha. Ay pagkapait yung pobrita. Buwan yung tao yung afford na to. Dato pa karon late zone gyud tao kung pagkaon nun. Pero dali sa natakihon. Pero sige lang. Gamay lang ko ang mankamot ang ko. Sabi kuwang na ko ha nga madato ko. Ha! Di ara. Usa na likuwang nako. Kwarta ra! Ay, naunsa man ko murag kong kabuangon. Pagkakidot. Asa naman sinasawa na ko eh. Di na! Awa na. Di na yun makita. Ito ating alis ko sina. Huwatoon be. Aron ipaluto ko rin buwad akong daan. Ay, paita ning asawa ta. Ato ta ng trabaho sa bay. Buntag udto hapon gabi eh. Hasta pa inikadlawon trabaho gihapon para sa pana. Ay, pagkakidort. Ay, magkanta-kanta sa ako, be. Asa na tong sista, oy? Ay, di ay. Magkaskas-kaskas at kay iniguman og kaskas, kuskus tapos linabhan. Nigabot sa akong bana, di nakakaskas, di nakakuskus, kiss-kiss na sad. Hibaw mo kung sa kiss-kisson. Aw, ang tagip-tips liog. Hindi naman madaglogod. Aw, kiss-kissan na lang yun. Be, kaskas ata. Hadaan ba yun kung di arlag yung kadindis kusina? Naabot ka naman gudi ay, dali aragod nimo. Pilar, mag-adtos tong silingan, ha? Arong mangutang. Hmm? Oh, luto Mario. Anta na? Hala no, buwad na sa. Ah, Sige mo lang taon, tag-recap na itong sudan dong, uy. kuan kining Kini nga itong sudan, paita, maon niya itong usang adlaw. Buwad, gahapon buwad, karon buwad lang gihapon. Di ka ta masakit sa bato, ay, ay. ayaw lang anak dayo. Kay sa masakit ang kasing-kasing kaon buwad. Oo. Sige tagbaboy, matakihon ta. Bitaw sad no, sakto sad nang Ilutuan na dito kay para makapamahaw na tataon. Maayon lang na kay natin sudan buwad. Ang uban taon asin ra nya ang uban target. Target. Patis magining tudlo na to. Ah. Oh, nay kabala ka hapit tatabda to. Ganos aman? Nanatay kwarta. Kapoy mo, kakidot mo, kay luto na day. Day! Hoy! Klamo pa man noon. Bawo ni siya. Unsay ako paboritong sudan nga mauming ni siya. Probida. Standard mo ni sudan na naman to. Pero may magyun may buwad. Uy, anong ni ang sista din eh? Sabi nga ni be. Kanta ko. Kailangan kantang ni katong kantang paborito ni Noy Minggoy Adili si Armistice sa Bayan. Mga katong kanta ni Doy Max Orban. Kene, kantaho na to be. Mintras magluto ka ni buwan be. Ano Wan ako'y paglaong karong wala ka na ning dukan ko. Asa ko pangitaan ang banag-banag sa tungang gabi. Ako ba kini nga nakita ko daw dili katuhuan. Nagdamgo ba ako nining kahintang ko nga daw sagbot na lamang pagkalahinag yun pagkadakuna sa kalainan unos ning kinabuhi nga miabot daw sawa na'y utlanan naugtas na intawon kining galamhan ko daw wala na'y kadampan ihila ko unta apan king mga mata naughan na sa luha asa na ako unsa kahay akong kapalaran magunsa na ako nini karong akong kalibutan wanay bili nahanaw ng bulawanong pangandoy ko idam kong paglaw ipakita ng
motorsiklo. Oy, si Parjowo ba yan? Ni Aman Dingil mo ka di. Narba ko'y utang sa yuha. Sabi si Tiglis yan. Tawahan na, oy, bida. Pre, Ay, pre, Jowo. Oh, dali, pre. Hapit ka nga rin. Ari lang na diri mahaw. okay, sudan, pre. Unsa ba, standard. O si standard, pre. Ay, kung unsay sudan na mo gahapon, same rasad karon. Uy, wa, day bag o, pre. Pero may lang standard, pre. Ay, sus ko, pre, mata, pre. Ay, bida. Papaday ka ka, panglabap lang ka. Paway sa ko dong, uy, gikan pa baya ko naglungag, nagluto pag sudan, mangurog niya akong kamot, gikas init, manglaba na yun. Mabasa din kamot, mangurog na gining kamot ko. Ay, langga, napabakan ko yung sulubog nga. Naapa, uy, ay kabalaka, sinukod na ng tanan akong buluhaton sa bahay. Sige, sige. Maumang ka ha. Lapag sukar dito kay Jaon ko bisita ay. Diyan, kinsa man? Ay, kinsa pa? Kasi pare Jawo. Nasad! Ay, nabuo ang taon ka na. Standard mo na siya. Pero may kinabuntag na mo ari. Sige na, pagsukar dito. Okay dong, Roger, copy. Roger Kape ha. Si Roger Kape. Probida. Hindi. Probida. Nyanas pa rin Roger Kape di ay ha. Ha? bungot si Nalip Itoy. pero may mga pe. Dili ay, pataka lang yung Kinsa tabi. na si Roger nga si Kape. Be. Silingan na nato. Usa. Dili ko an baka na bang moingon og Roger. Roger and out. Copy. Roger and out. Base 1. Roger copy. Dili copy nga mainom. Copy nga kopya. Wala mo pasabot. Si Kuha mo. Puloro din na. Sige, magsukar dito kayo sabot. May kaguto ba na Roger Kape ni mo. Probida. Pagdali ha, kay pakanon pa rin ko sa paridogo. Okay dong, sige. Saban. Copy. Kape na san probida. Mga ako lang kita. Sige. Sikwate. Botayin mo din na. Recorded by X Thunder Gaming. Kini ako asawa, komedyante kayo, sa itaray ba, murag Marcel Soriano. Ibawag niya sa seryoso ko, pero iyag yung kung pasiawan yun. Nga so ay di na ko kadawat sa komedya, ay blaron ko. Kunya, Nina, ikaw ba? Kay? Ay, kung narinig nagkabuangin ng bana ni mo. Ha? Hindi na parehas ni mong hanggawon og utok, ha? Ay, nahibaw ka na. Unsa na ka seryoso akong bana. Kung magsineryosad ko, basig duha na may dadus ospital, kay pulos na serious physical injuries. Ay, nanasat. Ako na sa imong kabuangan da. Na, don't worry, tay. Be happy. Mudan din mo pili. Pili day ko. Di naman ko. Kisa mas pili. Kapoy, di mo tayo. Nakakila si mga anak. Sa irver na ka. Ambot ni mo din na. Kano sa pagkakamataro ng utok mo. Tay, kanang mga tao nga seryoso, kasagaran rabaan na nila no, mga kuma. Doy kumba. Kumakaog kumo. Kanang dali na kayong masuko, mauna mo na makakita dayong away. Mao nga dili maayo nga magsineryoso. Oh, laki. Pero ay sa nagpalabi ng komedya ni mo nga wanas lugar. Kay buutan ko ng bana ni mo. Oo, tay. Sige, tay. Next time, tay. Wanay joke, tay, ha? Promise. Kini akong amahan, makomedyahan na noon ni siya. Kay naman po'y utok, ani nga, wider sad. Di pareha sa kumbana nga, tagsara kayo nga. Tagsara kayo makita ang tibuok ngipon ba? Kay tagsara kayo mong ngisi. Idor tawhana. Day! Tara ko. Yes. Ato na ka? Dere mong baon, oh. Yeah, ibahaw day. Sa sudan na ni. Humba nga lasa. Bakit ko rin mo day? Dili kaayo tanto. Ay, pagkakanahan yun mo day. Porbida sa dimoy. Ha? Oh. May nalang na nga kay dili kay katong standard na sudan. Wari ka mag-utan. Ansay ngan? Utan. Sige, pangumpra niya dito kay mag-utan ko. Ang giato na ko, ha? Sige, pag-umpra dito kay Antonisan ko, ha? Ay, kapoy ni mo. Ay, mo sunod akong kisulti. Bahala kay. Dawatan ang baon mo ka na na. Porbida, ay, kanang utan, ha? Para di tayo ibla taon. Sige, ano ko? Kana sa. Ano sa ban? Kana sa baon ng humbang lata. Ay, blaro, dito mo. Yabang. Ang uban gusto kay kumba. Ay, siya, ambot lang. Ang kilo daw, hana. Pagka di kinasabot, bahala to siya, ay. Hoy, hinaya nag-tok-tok ng pultahan kay maguba na. Unsa? Kadiyot! Hinaya ko nun na kay maguba ng among pultahan. Ay, ginoo ko maigking man lang ta. Oy, pare Jawo! Maningal ka sa among utang, pre? Dili Mario. Aw. Ikaw may akong tuyo kay ako nagiana mong imong bana ba sa Oh. pare-prete. Na disgrasya motor. Anin ko tayo? Ay, unsa? Karaan na Mario. Sa karaan, pakulata ka, ha? Mo, pagtaro ka ng pagkataw, ha? Ayaw pamiday Ha? na Mario. Ha?
Joke, grabe tao to. Ayaw lang joke, Pero asang akong bana, ha? Asa? Ha, di ko mo dawat o komedya ng mga ingon anak, pre, ha? Pili ang tao ngayong komedyahan na kasabot ka, ha? Mare, ang utang, pare. Oo, di ay no. Baka Ang nalimot utang. ko. Sorry, pre, aha ka. Ay, unsa ganito, pre? Ang imong bana ba si pare Freddy, nagiyan na mo, nga na disgrasya. Unsa? Ayaw lagi kusok, maningil ko ron. Sorry, pre. Asa man siya ron? Karga naman tulog bulan siya. Unya ang motor? Ambot mo ron, nabungkag mo to. Ah, bungkaga! Kaluoy sa motor! Ayaw kayo pag inu-uwi, Mare. Uwi rin kayo. Ganyan, wag ka muhilak. Yan, karon motor ang mahilak. Wa pa man tumayimpas ang motor, pre. Ang di ko muhilak. Asa Maria, ato atong bana ni mo, pa sa ospital. Tuko ka? Ang utang, Oo. utang. Utang dito, dalimot ko, ha? Sige, pre, salamat ka ayon. Akong atuan, akong apason. Asang ospitala, pre. Ambo di boy! Suko na. Peter. Asa akong bana? Asa akong bana? Paningog mo, uy! Asa akong bana? Kinsa ikay pangita ni ma'am? Akong bana? Basig nagpalit og pan, ma'am. Iya, baga? Nadisgrasya sa motor, mapalito ni mong pan? Oh, abi na ko, ikaw may pasyente, ma'am. Yan, nangita ka sa nagbantay nimo ng imong bana. Baday, disgrasya akong bana. Akong giapas dito sa ospital. Oh, so wala tan-aw sa emergency ganto, ma'am. Kinsa ka, baday? Oy, kinsa ka? Nurse ko din, he. Nurse ka lang. Nurse ka lang. Unyag nurse naman, unsa may problema? Mao na diha, ang problema kay nurse ka lang. Ha? Hilas ninyo. Lo, suko man di ay. Kung gusto mo, malipay ko, ha? Naguba ang motor mo, malipay ko. Ha? Hilas ni mo. Asa akong bana? Asa akong bana? Asa akong Hoy, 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 hoy! Hoy, wa diha sa emergency room! Ay, baho ko. Magbuot kay kari ko diri agi. Oh, sige na lang di agi. Naman diha ang morgue. Huwag ka magsulti ang morgue na diha. Nangutana day ka? Che! Maldita nga sa lugar. Hilas. Recorded by X Thunder Gaming. Kung sa nini tabuan o pwede. Nga naman eh. Tayo ako kabantay dahil pagawas sa kyanan sa iskina ba. Mao tong ako nabanggaan. Nya, wa ka pare kang akong tiil taon, nabanggaan kita kay karaan po kay itong iyang sakyanan pod. Sakyanan man to sa punerarya. Tinggo baas motor gyud ay. Dung luuyan ni mo, dung uy, may ganit kay nabuhi pa ka. Oh. Namatay pa ka. Pero tinigin di malasa kay duhana mo. Impas naman sa kuslungon dahil. Ya, motor ni mo, patay naman. Ah, Sa di ay. Pero mas luuy ka dung. ano man? Nakaistorya meron sa doktor. Bati kaya gisulti ganina na ako. Oo, sa banday. Resulta ko sa laboratory kay may cancer ka. Oo, sa vida. Pero may nalang na dung. O sa pwede na ha? Sa may ayo, ana, aray ka sakit sa akong, di na kumaliw ka akong tiil. Aray, aray. Ah, pero may nalang na uy kay sa uban. Nadisgrasya gihapon sa motor ang uban pero ang resulta COVID. May na lang na kaya ang imo cancer. Ginoo ko. Makilaanan kay Koy. Grabe sa dila. Nabagaan ang kusporlon. Cancer man dayon. Dong, relax. Relax. May nalang ng cancer kay sa COVID. Sa mga oy, pinda sa di mo. Ituyo tingali kahit as andong para maghinay-hinay nakakinulusol sa imong mga sa. Usay po sa taga-purorya. Nang ilang mga taong purlon may nakabangga na ko. Ingon man tong taga punerarya nga ay lang kuno kabalang ka kay tagaan lang kuno kaglibreng lungo. Ain pa sa kong lungon, libreng lungon. Duhaon. Duhaon, lugsod. Pero dong, sige lang, uy magamit ang manggihapon na nimo. Cancer man ang imong sakit, at least nila ta maglisod. Kay naman kay libreng lungon. Mahal ba yung lungon ron? Oh, vida, hilom na. Buwan, kayo na kaingunan ni no, Propita. Aray, mamatay, duguan ni Day. Mamatay na ko, aray! Nahagi niya ang asawa. Sabi sa gilisod ako diri, kabidyahan gyapon ta nga cancer ko no. Purbida. Mo nga, wa ako mag-goon disgrasya ko. Mura dili man ni kamatian ako disgrasya, mura kadto ko mamatay siyang kabuang. Sao din ako taon ninyo Ate Pres, bam. Unsa man, unsa igbuhaton ako ani, palihog tabagi ko niyo. Unsa man kung kamoy pasultihon. Ready! Ading ka ito nagbasa sa City Palabras? Salamat ikato ni Reverend Father Jumare Pulo o sa iyong sekretary nga si Rimar Dagasuhan diha sa parokya ni Senyor San Agustin sa Bayan Bohol. Kita magipabasa sa ikapitong pulong silang City Palabras na tuwing Biyernes Santo lan. Yung sabi mo, amahan ko. Di.
kuan, ganyan, ka-istorya man sekretary si Sir Mark, matod pa niya nga, nasayop ko sila, ako gibutang nila sa kapito, kaya ako yung pinakamubo. Ha? Ako na pinakamubo o ka nang nabasa, murag usara ka page kapin. Mo ba? Oo, siya, ikaw may gibutang sa taas. Nanbita ko nga ako hilik-hila ko. Usa man paghila kay gi-istorya ra man ako nagibasa, wa may kuan. Kasi ikapilang po ang daita. Ikapito niya ang Mo na, ano, pito. Oh, pero ilang city palabra ta ate pres kana dili mabra sa ato din Cebu nga kuwaon ko to sa libro. Ilang gikas parokya nga tinayp. Oh, parehara sa ilang ato ni Rufil nga sige pala bra sa tipres. Oh, dili ka to karaan Kan sa una-una ba? Oh, dili man to karaan. Pero mas ganahan ko sa karaan. Nakingutan na. Ana, manay ganahan minaw. Pareha ta tipres. Oo, ya karon kanang ang ako kapitong pulong pero ingon sila Gulyat nga bisag mubo lang ako Gulyat bisag 1 page and a half ra kanang klaro kuno kay andan mo gud ka taga radyo kay nga akong giimot pero ang title ra ang unod mura mo ko gastorya tao ang title ra katong kuan kanang sa imong kamutugyan ko akong kalag mura giimot na ako dito. Pero nindot yung karaan. Oo kay ayun nga nagingutas na ni piyong na. Kay ug ambag binuhat ko doon na mag-usay patama sa laing tao. Mao ba? Di ba? Nay ina na uban. Ang importante gyud tipres kato yung po no. Yung karaan gyud. Unya namuot ko kay pag humana ng City Palabras Gulyat pa magpahawak man na sa kanang kunuhay kanang pateng lawas ka na sa kinunang gihaya. Ingon pare, rugay kay tanahuman. Naamo hawak mo stiil, hawak mo tuhod, hawak mo sa abaga, hawak mo naong sa Ginoo. Kadugay mo human oy. Ikaw mo hawak mo ko sa sige mo mahawak mo gyapon importante ang unsay ato kasing-kasing. Correct. Balik ta. Nga karon balik ta. Salamat kayo Ate Pres. Okay, atong sender karon. Atong sender karon Ate Pres ang si usa ka lalaki. Freddy? Si ganlag si Freddy Aguilar. Adele Freddy Aguilar. Freddy ra Ate Pres. Kanis Freddy Ate Pres kuan lang kanang siyang pobre gyud taon kayo ba. Nga naman. Na wagil taon siya mahimo taon kanang driver mo taon ni siya sa balabal Ate Pres. Nadasmagan taon sa kuan. Ay, binuangan yung ihar kong asawa mo binuangan Ate Pres, kubidyaan na siya. Nadasmagan siya sa purlon nga gubaon kayo. Pagabot sa ospital, ang resulta siya ang pagkadasmag, doon na siya kanser. So, Ha? Oh, doon na kanser. Nya, giingnan siya sa asawa, okay na doon, kanser. Basta di lang ka sa una, di Pres, sa una nga COVID. Ngayon sa kato sa una, di Pres, no? Kubed. Kung doon na kay sakit, i-COVID na yun. Diretso. Ngayon ka Sa to. ubog sipon. Iba't ubog sip, kung COVID Mauwaw ka, mauwaw ka mo ubog Ubo. may kay tan-aon bigay sa mga tao. Paita. Paita to sa una. Gano ka dun? Pero karon Kaya- mao na kaya yung ato- problema, Ate Pres. Kaya ato Gulyat ang wapay COVID, ang mag-mask, muingon ka nga doon sa sakit. Kuyawan ka mo doon. Pagka COVID, ang way Mag-mask? mag-mask mo atong likayan. Unsa ka ni Bab, unsa may mabasa na to niya Bab. Ningon ko sa basahi ko bambi, unsa man ning ako asawa. Ay, nanion ko niya, susugon mo ko niya maayo. Di ko mamatay taon ni kung sakit, mamatay ko sa inanggaw niya ako asawa. Saan ba? Kung ari ka dire sa panultihon 25 verse 24, gingon dire nga mas maayo pang magpuyo ka diha sa kisami kaysa makigtipon ka sa asawa nga tagaw-tawan. Tinoda. Kay kuan kay siya ba kanang unsay nga ni usahay ba kanang malapas sa siya kay bisan og nar siya pang giaway basta kay kanang unsa ba hindi ko kasabot pero may siyang init og pero may ba siyang unsa ba maayon ta niyang buhato no kanang labi ng taong kay yang bana habal-habal driver man kaha ang trabaho taw sa yang bana Gulyat no uwan og init ako kay baw ko nga habal-habal pati ka puyan gani ubang habal-habal Gulyat to agi kay talabi nagkusok kay uwan kay mabasa ban taon may lapon dito sa cruising mahaplag ito Gulyat ng ilang mga habal-habal na atop Oh, bitaw. kato nagdamat ta dito sa excuse me. Ato nagdapat ako bago sa mahaplag itong nagpuyo itong sa ka-hotel nya ni suroy man ko na may atop ilang balabal. Sa una, daanan na sa una ilang atop, ilang balabal doon ay atop. Pero yung unaning ubang nga tao nga init ug uwan. Nya ini ka po niya yapang singkahan. Ang buot punta ya andaman og pakaon, naligsan mo kadto sa ospital. Dili ka sigahan yag singka kay mo pay masakiton. Bitaw, tinoda. Unya ikaw may tarong dong Freddy kanang ampo lang na unya ilang kabalaka kay may pagaingnon nini mong balatian karon wa kayo ko na banggaan ng kanang awa ha ang iyang tuwad-tuwad og hinila Gulyat ang motor dili yang bana Bitaw, tinoda. tingnan siya na kano magol mo motor siya wa pa mo imbasok bayan Paita. dapat iyang ampo yang bana aron mapis kayo balik o drive og balik matiwas og bayad Mau. kaysa
Ay nako. Iampo lang na Ampo, Sir ampo. Freddy. Kanang naawa may kumos pag-ampo, pangaliya, ilaban na mag-umutang na human sa Semana Santa na pag-record na mo dire. Kanang na ang kay Pung pa dire, o ari ka dire sa ang kasulatan gihapon nga naayo ang tao pinagi sa gahom ni Jesus. So, kuan lang kanang ampo lang aron matigayon sa kay mulabi na imong trabaho in taon nga habal-habal giyahan ka pwede sad kag manawag ni San Rafael Arcangel kay kanan siya mao ni patron sa mga kanang kanang guide man siya og guide ug mananambal sa mga nagbiyahe siya may guide sa nag-drive sa mga karsada, naglawig sa kadagatan o sa mga naglupad ng mga eroplano. Aron sa ingon matigayon ka. Ingay sagdal lihok na lang imo ka Goliath oy. Bitaw, lihok imo. Lihok lang imo. Mao na importante. O panagamot lang O nya ito ana nga na-cancer ka, bidoang nga na imong asawa taon ay. Tuom kag cancer, ipakita resulta og na-cancer biyog ka, wa ka bidoang sa imong asawa. Oh, pero- Nagdasbagan naman ta. O pero ako nakarelate ko Goliath kanya amang ko'y cancer. Inomdom taon kong kuan part Gili Dilmar nga iniksyon na to musulti man ko nga duhanan ko katuig yung taon tos Gili bantay ha abang ka mong Goliath o duha ka tuig wa pa ka ang taon na unang taon siyang lakaw dili ta ka buot oy oh Ati tinood na di na natungog naman galing sa Palita Corrales kung nga namatay dili ta ka buot oy pupunta ka pabito sa kumanghod mag-uol ka ng cancer nga naman ganing uban dili na kamatay kabuntag namatay ang silingan mo Goliath ay tagiyang sound system perting tambuka perting piskayag lawas kaog inasal pagladok sa beer dito pa hulupog dito patay tinood na. Naputoy artista ba no nga suportin niya gaon anang kanang pasayan or unsa pa na diha atong pasayan Oh, katubang pag giatake diha dayon ba gaon diha sa lamisa sa pasayan man? pito niya gaon. Artista to sikat sa una. Kalit lang sa Pilipinas Pilipinas, lalaki. Di parehani ko si Al Francis Paris nga sudan ay sili raw jab mantika ang isda lamig. Mo ni paborito tao niya. kaon Sili. siya kana si Consel Francis may na Silig niya. pong pang attorney Barte may nahingaw ko na tag sili kay nindot ko na sa atong immune system labi na sa mga ubog mga sipon ko hingaon kag sili Sipon. kanang hang Grabe ka na. mo dito magluto sa attorney Barte bisag buwag nga butang sabaw gamay butang kanang hang Oo. Oh, hang bitaw. Importante hang. perting kao pisayan perting ina namatay Nga naman. Di ba may Oo. Uy, lahat itong ako eh. Nga naman. Bisag tutukan pa ni babayo, manuliso ko noon. Salamat mo pinagan. Ito naman yun. Wala ko ang puzzle, Tijuan. Tata RMN